Tungod sa naitabong pagpanagmal sa usa ka lalaki ngadto sa minor de edad ug pagkulata sa mga batanon ngadto sa usa ka lalaki atol sa pag-ulbo sa sunog sa barangay Alang-Alang, Dakbayan sa Mandawi. Hugot karon nga gibantayan sa barangay Tanod sa barangay Alang-Alang ug sa Mandawi City Police ang mga nasunugan sa Mayol Compound. Lakip ang Mandawi Central School diin mao'y evacuation center sa nasunugan. Atol sa pag-ulbo sa sunog kagahapon sa kabalayan sa pamilyang Mayol, usa ka Venerando Lopez nga usa ka graphic designer ang nanagmal sa 17 anyos nga lalaki o igsuon nga si Marvin Mayol nga iyang silingan. Matod ni Lopez, nasuko siya o wala makauyon nga gitubag siyag ambot sa 17 anyos dihang gipangutana bahin sa pag-ulbo sa sunog. Nakadungog sab si Lopez og istorya nga ang iyang gipuy-an mao'y gitumbok nga mao'y gigikanan sa sunog. Hinungdan nga iyang nadagmalan. Kayo na ang balay, kayo pagin sila monong, wa pagin sila kauna-una o pagbukbuk sila kalingon dito para upaw. Gisundan sa ikaduhang hugna sa kagubot sa mga batanon. Dihang nasayod ang grupo sa mga batanon nga nanagmal og minor de edad si Lopez. Subay niini aron dili masubli ang kagubot. Matod ni Chief Tanod Pablio Consolacion sa barangay Alang-Alang, Mandawi City nga gimanduan siya sa ilang kapitan nga pabutangan og tanod ang nahisgutang dapit. Nasayran sa Brigada Cebu nga ang magsilingan taud-taud na diay nga dunay bikil nga gingong bahin sa yuta o reklamo bahin sa pagdaob sa mga basura nga gikabalakan nga makamugnag sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.